Oh, yeah. Yow! Dear M.O. Nagpag-read day si Lito sa tanan mga agent og nadia sa Commonwealth Insurance. Ayun. Niadto daw sa dito gipa-English siya may gala. Oh my God. Tapos gibook na siya sa kuan Christmas party. Wow! Galing ah. Sir, pwede ba ka nga ubang gani ba barber ni sa kuan Christmas party? Mapasubog hindi mo mga linking verbs dito Lito. Iyon na sila dito mga gwapa kay ba nasa Commonwealth? Iyo. Mo refer na daw siya insurance. Ba't talaga gwapa lagi? Lit. Easy. Easy! Gahapon bro, ninanganggat gahapon sa akong tita Bisyo. Ha? Kahiling mo na siya pa-char-char. Mm. Problema mo ko sa iyang current partner kay minus daw ba? Ayay. Di naman ko niya nga, Brother Bern, basi pwede ka. Kung na, lami na kayo mong kinabuhi ni Dijo. I-try si Zed. Salo daw. Ha? Si Romel Alaba. Kasi siya legit nga, Ulitaw. single. And ready to mingle. Ready? Ready to mingle. Mayang adlaw ni mo, Brother Bern. Maria, pilingan ang Rico Suave. MOR. Ako di ay si Ed. Apelido Sheeran. Lahi to. Ed Sheeran? Wow, singer. MOR, dili na ko ni problema. Okay, next. Okay. Dili mo ko Andre sa mo cater o ganun din nila story, ha? Wait, MOR. Ha? MOR na ako'y ex. Naitago na to sa pangalang si Elizabeth. Mga iya. MOR College Sweethearts me. Sa among panag-uban, okay man ang tanang relasyon. Apan, tungod siguro sa mga circumstances. Laka. Pila kasi ba sa circumstances? Sila Rico. Limahan na para sure. Yeah. Mas may nang sobra kaysa kulang. Tungod sa mga pangitabo, MOR, sakit kaayo. Naborosyan siya MOR sa iyang client. Ay? Hala? Client? Grabe ang iyang pagbasol. Naginilakay mi duha MOR. Nagstorya mi. Ingon siya MOR. Ingon po din. MOR gingnan ako siya. MOR ingon lagi siya nakaingon. MOR wag gisakto nga conversation ko naginilakay lang kimi atong gabi yun. Ano ba yan? Siyempre sakit ba yan? Tama. Alis gulo ni mo ito magiboros na. Okay MOR, sa diyang ako sang kipangutan na kung sa iyang plano. Siya yan tubag. Nilakay din. Bosa MOR wa ko'y nabuhat kung dili ako na lang siyang gignan. Og nanguli na lang mi MOR nga nag-ingon nga. Uy, nada ni. Ano ba yan? MOR, nagbulag yun mi. Oh. Kay pakaslan daw siya sa iyang client. It's so sad. Og di nagsugunan akong
Ma'am, mag-order mo, ma'am. Kapil kagila. Ma'am, nalayin yung order ka extra rice, ma'am. Laluoy ko ninyo, ma'am. Ayaw mo, ma'am. Maluoy mo, ma'am. Manara namin, ma'am. Alas 11 na, ma'am. Wala na ko Sakit man na sa panganin na. I'm sorry. I'm so sorry. Lain. Sorry, guys. Nainani mo lang ay. Anong napiyong-piyong mansad ka? Unsa, marong kagubog niya. You know what? Nawato na lang yun natin, di ba? Oxygen. Hindi ako makahinga. Tulong! Kasi mo gusto? Electric fan! Di panawagan ang mga nabili na customers pagdali mo kay manara namin. 5 minutes lang, one more. Lang? Ay, siya, ito ba cute? Mo namang gining nita po, diba? Mamisti ka. Lang. Sobra. Basin false alarm lang na lang. Tinagid mo, nagid niya siya. Nagin lang. Kasi diligid para kita, Ed. Ed! Daw Ed! bito nga itong conjugal property. Saan na lang nato to? Ed, Ang ano motor ka? nga atong gitabangan og Ed, tungaon na lang nato ni imo. Ayun na problemahe, please. Samantagsan na lang tagligidan eh. No. Ayun na lang na problemahe. Imo na naungunsi mo ang gusto ang kunan. Basta, timta na lang nato ang tanan, please. Pero karang pwede ba na ako na lang tong ikip tong imo mga panty dito nga wala pa na ako nangauli. Katunanay mga yellow lining. Ikaw na lang to, Ed. Mo na lang na ako nga bilin sa imo, ha. Sige, balag din na po ni Mayuli ang akong mga brief. Katong mga gapanukol na mga brief. Pero please, ang iyo lang ayaw na ipagamit sa iya ha. Basin mo luag. So, gamay mo. Gamay. Pero, Ed, salamat sa tanan, ha. I only got 7 years to live lang. Naging Chris. mahal na mahal kita. Sobra Taga talaga. makalimdan ba? Baby Josh. Ready na tanan. Ako lang gikuha na ako ang coordinator sa atong kasal. Ang katoy mong wish nga 25 ka gown, medyo 5 na lay kulang, 20 pa ako nakita. O ang host na lang ginawa pa mo confirm. Sila Busy kayo. Kana ang catering okay na po ang hotel. Medyo tipid lang ta karon katong tag 1.5 ra per head ang atong ikuha. Wow. Tipid pa na. Gikan sa 5,000 kaninong ako nang gibawasan gamay. Pila na lang. 4-5. Gusto mo ko na akong ihatan ako tanan ng special nga kasal nga para sa imo. Kasi Dave, pasaylo agyo ko pasaylo ako Elizabeth. Kabalo kong sala na ako ang tanan. So manggod nga paghubo na ko, masan nimo gisaka ba, hindi abing yun akong okay ra gid ang tanan. ba't sa na ako nga nag-joke ra ka ato? Api na ako do. Niyong bitaw kong knock na. Hindi mo bukag host there. Na-excite mong ko. Di nasulod na noon. Pero ikaw bala ka. Magpaka-bana ko. Akong buhatan tanan bisan pa katong nahitabo tanan one night stand ra gyud. Dave,
Para po sa ako, Dave, hinumdumi lang po nga kabuhaton lang yun nato ni para sa bata. Nga dili po ko na nakahigugmaan sa imo. Wa na ko nag-expect nga may gugma ka na ko. Kaya siyempre, wa ba tayo relasyon. Pero, maningkamot ko nga sa patagdugay, ma-inlove lagi apong kakanako. Murag, isod po yun na mahitabo sa pagkakaroon, Dave. Kabalo ko. Wa man ko nagdali noon. Lagi. Pero kabalo ka, as we go along, siya di ka ma-inlove. Matutag Dubai, Singapore. How? Bisa ka sa tapad doon. I love you, nagari ka rin, no? Nausama. Love, nakikikaas. Mo ba? Na-inlove na dayon ka? Dubai, Singapore, Japan. I love you so much. Dito nito sa Lasa, FS Kataniko. Dakan na ba tayong mga listeners sa FS Kataniko? Ano lagi nga lugar social kay Paminon? Oh, God. FS Kataniko. Yes. Dito tamang pinaka-last hura sa atong honeymoon. Medyo sa mga distrito niya. Distrito 1. Distrito 2 na? Amo ba? Ibali na sa Taglimaw na lang. Balik na sa dito. Sorry. Ang atong last hura ito ibalhin sa Taglimaw. Basta, wala ko nagdali nga ma-inlove ka sa ko. Salamat, Dave. Ang importante ay mahalaga. Mora ginang ako. Importante din lang. So, suman, makipag-meeting pa ta sa tong coordinator. Madayon na gining kasala. Nakaupo. Inuwasan na kayo makaupaw ra ba daw na? Sorry. Ikaw! Elise! Dave! Kumusta? Say Dave, siya man. Ako magod si Edgar. Sorry. Luka ni mo ba? Sabi take two eh. Elise! Saan mo mong baby? Di mo lang Ay, kumusta? Ikaw ang kamusta? Sus, kamalo na biya ka. Okay ra biya gigo. Oh, Medyo, kuhan ka may kinabuhi. Pero, katubi tawong negosyo na to. Sorry. Negosyo na rin ako. Okay na po biya. Medyo daga na kayo gapamalit sa akong tanglad. Ed, sorry na-miss bete ka. Sorry ka nang... Sorry Alibi, ingkod sa ta. sa imo, ha? Sumuka ni mo. Ay, paggilak ba? Mo biyan akong pinakadili gusto makita ka. Alang, uy, ambot ka. Biya ako gusto nga mahilak ka. Kaya kung mahilak ka. Shh, saba, uy. I miss you. Sipod ba? Pero, kumusta dito? Kumusta ang buhay may asawa? Kabalo ka. Tanan man gihatag sa ako para sa suporta sa ako ang bata. Ay, Pero, salamat. Malipayo na po ko makabaluan na. pero Ed, Pero, nakalisudan na ako karon. nga, unsa man? Katunan pag ginaho siya love. Kabalo pa ka muna ang pinaka sakit, pinaka lisod. For now nga, mahigugma sa tao nga. No. Sa Ed, na-miss kita kapag kita palag na ako sa imo. Buka lagi ni mo ba? Ay, lagi pagilang lang yung mga. Lagit ka, Ed. Pero mo lagi naging lagi nila, di ba? Excuse me, ma'am. Here's your coffee. I'm sorry. Hilak mo magapil. Naluoy ko ninyo, ma'am. Naran yung coffee, ma'am.
I guess I need to go na. Oh, wait. Kanang, Kinawiran ako kamo, Dad. dili. Ay, pag-suggest, wala pa. Sorry. Kanang, Pero, kumusta? Kumusta imong kuan? Kabalo ba ka, Ed, nga sa ako ang di gyud ka in love sa iya, di gyud ko gapahilabot. Ha? Di gyud ko sa iya ga tandog-tandog. Di gyud madalag piyong lang sa mata? Sa Katrin, dili yun. Kaya ako nga ka-imagine ikaw ra gyud, Ed. Ikaw ra gyud dapat, Ed. Sorry kung nagpabilin pagyapon ko si mga una og kasing-kasing. Pero murag kailangan na magindi mo let go. And di ba married na ka? And I guess murag deserving naman po siguro siya nga higugmaon po nimo. So ana naman nangingon-lingin na. Ang kaminyungon usahay kailangan pa timbang-timbangon kung bula-bula ba or sado. Pero, Ed, di naman kita may tabo nga magbalik ta, diba? Lagi. Kasi, Malabo naman gid. Ed, sorry Una na ko, Ed, thank you. Asa ka? Kasi magbayad na ng kape. Grabe po mo. Ni Batana. Nakamata mo ni Batana sa pao ni Batana. Tulog. Batang gamay kusog muhago. Tutong nilagapak. Wala ang bata. Gidaman ang bata. Tulog sa ako balik kapoy ko. Babe. Isa. Kaseksi ba ni mo eh? Siksi ka ba? Okay, sama na. Uy! Abi ko bag nibuto na ni nga matagtiki. Lahi na ba ni? Ha? Ikaw lagi bumulingkod kay kang mga bawal, trapo-trapo ipog tissue po. Daghan na kay ka matagtiki, nibuto na po ni. Suot mo ginaw itong piot kay na shorts. Nya init kay ang panan mo ng tubo. Ay, sabihin mo Sup-supo ng naman kanya matabi. sa ubo. Dirita mo ingon ni boy sa ako nga magsugod yun sa lapa-lapa padulong sa kaspa. Unsa man? Tulog ng bata. Dukin kita wala nakakuan ba? Kapoy kayo ko. Balik ako. Si kapoy nga, wa man kay gibuhat, nagpa-parlor lagi katibok adlaw. Girot ni mong credit card sa parlor. Grabe mo na 100,000. Takong imo na nun, upaw ba ka? Extensions ko. Sige na lang. Sige na lang. Sige na lang ba? Ay, Unsa may problema nimo? Dugi na kita. Buli na yung kaugalingon. Unsa may problema nimo? Dili lagi ko. Say kapoy, sige lang kagkapoy. Walay kapoy, wa kay gana nako. Di ko ganan mas-stress akong voice. Kaya kabalo ba kasa ako Matay last ang atong last nga panagtagbo ni pang last 6 months pa. Bugat na kay ni ba? Gamay na lang gidaning ko ani mo buto na ni. Unsa man ka? Please be. Kasi, Wala na ipod ka kapatid. sulti ko sa tinon. Gikapoy ka o wag yung kay gana nako. Basi ko pag Uno na nga minyo na beta. Uy. Uno na Elizabeth nga minyo na ta. Uno na ba nga minyo na ta? Imo nang tulubagon isip asawa nga mohatag sa dugkaning atong lawas nung kalipay? Wow. Uy, basi na kainon credit card gitagaan ta ka balay kita pakaslan ta ka. Oh, ang atong bata og kit-kit na sa iyahang kumagko. Nangayo na nagmanghod. Ana man na basta mo sup-sup og kumagko. Pati akong kumagko gasupsupo na pud niya. Gusto na nagmanghod. Kapoy lagi ko. Sige na. Ay, kukwitaya ana ha kay tungod lang dili ko ba. Ay, buyo lagi. Ayaw palag na. Asawa ta ka. Ko ba? Si dili ha. Si dili. Diyan ha. Ayaw lihok. Ayaw na pagpalag. Ayaw na pagpalag. Asawa ta ka. Ayaw na pagpalag.
Ayaw pagpalang, ha? Asawa ta ka. Asawa ta ka. Boy, please, Asawa ta ka. Ayaw pagpalang! Gani kinakita ta gani wa pagi ko ni hawa na rin nga coffee shop ba. Hindi mo na bayran ba? Kainot yun ni mo ba? Galing mo pa na akong gibayran. Isa kasi mana na nilabay. Anong samang ka? Ang kabalo ka. Dili na kakahadlok na ko. Ha? Kakahadlok ko nga kakakulbaan nga. Kabalo ba ka nga matagabiin na lang. Kahanggaton ko anak ni Dave. Nga nung madlok man kay nga nakadako. Ay, man. Oo. Pero kung nakahadlokan, Dave, iya mo akong gapugso ni. Dili ba ako gana. Dili sa di ko ganan, pero dili gid ko. Kung sa magidi ka ganan o dili gid ka? Dili gid ko ba kay usahay. Tinuod good nga labad gid akong ulo. Sakit ako ang lawas. Kung ganan makipag-romansa, pero wala ko'y kakabuhat, Dave. Iyag itong gapuson, Dave. Wala to ni mo gigamit tong style nga paimnin na lang kaniya og sleeping pills. Wala po, pero ako karon murag, pero gusto nang ipod ko mahawa ng gabalay. Kakakulbaan ko, kay kung maabot yun ang point, nga di yun ako kaya, basinod saon pa lang ko niya, diba? Dahubi, asa man ka? Ba't lang, balik sa sa ko, mama. Wala ko kabalo, pero Dave, tabangi ko. Gusto naging kumuhawa ng gabalay, Dave. Ed, mangguto siya. Si mo si Ding. Ed, Tawagin No, mo. wala lang ang last. drama. Take to. Ed, tabangi ko, Ed. Ano gabalay, Ed? Kajut lang, tabangan ta ka pero bayaran sa nato ning kape. Umiyain? Ano ba yan? Ako, sensitibo na problema ni May Gala. Pasensya na ako nag-joke-joke mo yung sahay. MOR, morning kahimtang sa akong ex karon. MOR, wala mi relasyon. Apan na ako nga murag. Siyempre, naminaw para kaniya. MOR, pwede ba na makasuhan ng bana nga pugso ng usa ka asawa nga makighilawas bisan pa man og lain ang iyang pamati ni ini? Or walay choice ang asawa kay minyo biya sila? Wala ka. MOR. Please. Sulti kon sa sulti mo sa angin na mong buhaton.